nagkahiusa. Kalipay o kasakit ang atong masinati, sama sa masinati nato sa atong kaugalingong kinabuhi. Sa atong pagkaway-kaway sa atong mga palma o mga lukay, atong gipadayon ang mahinangpong tingog sa mga tao kaniadto nga midawat kang Hesus sa Jerusalem, nagsinggit og nag-awit, Hosana sa anak ni David. Tingog kini sa paglaong o pangandoy sa kaluwasan. Apan nasayod kita ngang madaugong pagsulot ni Jesus sa Jerusalem, mauusab ang sinugdanan sa iyang kasakitan. Ug ang mga tingog nga nagtawag kaniya nga hari, mao lang gihapon ang mga tingog nga magsinggit nga siya ilansang sa krus. Usa kini katalinghaga, a paradox nga adunay lanom nga leksyon. Si Jesus wala mo anhi aron mahimong hari sa kalibutanong gahom o kalibutanong himaya, kung dili aron mahimong hari sa gugma o kaluwasan alang sa tanang katawhan. Ang iyang paglakaw ngadto sa krus binuang sa mata sa kalibutan, apan paglakaw di ay kadto sa pagmahal, sa pag-alagad aron sa pagtubos sa kalibutan. Sa atong kaugalingong paglakaw niining Semana Santa, mamalandong kita sa atong kaugalingong kinabuhi. Unsa man ang atong gibarugan karon? Nagsinggit ba kitag usana uban sa tinuod nga pagtuo? Nagsinggit ba kitag usana sa hapaw-hapaw nga pagbati lamang? Nagpabilin ba kita sa kahilom, hadlok sa pagtindog alang sa kaayuhan, alang sa katarungan? Gabito nato kining Semana Santa aron lalom nga masinati ang gugma ni Kristo ug aron sundo ng iyang panig-ingnan. Gabito nato ang atong mga palma o mga lukay dili lamang isip simbolo sa usa ka selebrasyon, kung dili isip pahinumdom kanato sa atong baruganan nga kita mosunod kang Kristo. Ang atong desisyon sa pagsunod kang Kristo, bisan pa kung kini magdala kanato ngadto sa krus.